makahimo sa bisan unsa nga butang. Manang pasalamat ang mga kaigsunan that Jesus is our all in all, mga kaigsunan. Nganong siya man ang kanabitawong siya man nahimo nga all in all sa atong kinabuhi because Jesus was died on the cross, mga kaigsunan, for us to save gikan sa atong pagkamakasasala o sa atong pagkamasalaypon. Iyang gipakita ang iyang dako nga gugma tungod ug alang kanimo ug kanako mga kaigsunan apan subok nga pamalandungon tungod kay bisan gihimo sa Dios ang tao apan ang tao mga kaigsunan nagahatag og pasubok at tabangan sa mundo. Manang ingon ang Dios mga kaigsunan nagbasol siya na iyang gihimo ang Diyos kalibutan. Pero tungod kay may gugmaon man ang atong buhit nga Dios mga kaigsunan, taliwala sa atong pagkasalaypon, iya gyud